Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangani nga Mona. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sab ang akong address. Punto personal, emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa batasan sa akong maguwang nga naglibog ko kung unsaon ko kini siya pagbadlo nga dili ma-offend. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diha nag-eskwela pa mi sa high school. Ingon ini ang mga panghitabo. Awa mo na, nakoy bagong sudlay og sa amin nga parehas og color. Awa, nindot kaayo, terno. Oo, for shopping pa ang color. Akong paboritong color. Oo, nahibaw ko. Pero dili mo. Patanaw ko no ko, te. Di ko, ako gud ni. Uy, hala, mutanaw ramang ko. Pahumas ako ba? Di lagi ko pahuwam. Nga gani mo sa, manguwam ka, sudlay. Naapa lang kay kuto, matakdan ko. Wa man ko kwit kuto, te. Ah, basta di ko pahuwam. Hindi na kapalit, anak, te. Kay mo palit sad ka. Oo, di ka ka-afford ani day. Kapalit man gani ka. Gitagaan kang mama? Upawalit magunas mama, nga pirmi mo nang way kwartas mama. Unya, diin man di ka, anak. Hinatag ni Tiyo. Aw, kay paborito man na siyang Tiyo ni mo. Mao gani, ma. Pinangga kaayo siya ni Tiyo, no? Si Ate LV. Pero may kitsang kataga ni Tiyo. Ako, wa gitaw. Na, ayaw kahibog mo na. Kung makahuman ka na unya og eskwela og makatrabaho ka na. Makaangkon ra unya ka anang mga butang nga naangkon ni ate nimo Elve sa imong pagpaningkamot. Ma. Uy, hala. Kanindot ko daning baga. Muna! Nga na imo man gilaptin akong bag. Aw, imo din, te. Kanindot ko dan ni, te. Pawan makuha ni Tipi. Sabi di ay, ayaw ay. Abi na be! Abi na! May magikagihatagang Tiyo. Ha? Hinatag sa ning Tiyo, te? Oo, maong ayaw ni kilabti. Kaya ka ng mga butang ganing nga hinatag, dili na pwede huwaman. Ha? Malain na ni si Tiyo nga ako ning pahulman. Kaya ako giyang gihatagan ani. Unya, ikay mo gamit. Te, Kung ganahan ka ini, palit og imo. sa may ako ipalit, gawa mo ko'y kwarta. Daw, ginis atis iyang mga butang ko eh. Manghuwam ragani ko. May mag-akong pangayoon. Awa niya, o makagraduate ko sa high school ay, o makatrabaho na ko. Mupalit gid niya ako ng mga butang nga naan ni mo TLV ba? Unsay manarbaho na ka muna. Ni-graduate naman ko sa high school, ma. Maong manarbaho na lang ko. Ay, Ma? basig maparehas kang ate Elve nimo. Nga paghuman og high school, nanarbaho na unta. Apan, nagminyo na dayon. Maayo unta og maayong pagkaminyo ah. Naputos ra bagyos utang sa Elve. Ma? Karon buntis ra ba? Ay, ambot lang gid anang imong maguwang mo na. Wa ra ba gyud tay nakita kung unsa nang iyang mga gipang-utang. Unsa man di kuno ng iyang mga gipang-utangan, ma? O, asa siya mangutang ba? Daghan ko no nagiutangan, oy. Mura ra bad og ginagmay nga utangon, ana. Dinagko ko no. Tag 17,000, 20,000. Ha? Ay, kadagko ko na ng mga utanga, ma. Giunsa man na niya? Day mo na. Uy, TLV, maayo kay nakaduaw ka din sa akong boarding house. Dako-dako naman na imong tiyante, no? O lagi, day. Og naundang lagi kog inom sa akong vitamins.
ug wa na sad ko kainom sa akong gatas para mabdus. Pwede ko kahuwam nimo og kwarta para palit og vitamins ug gatas nako. Day mo na. Ha? Sa high school pa mi aning ako maguwang, pertig yung daw aani niya. Dili magpahuwam sa iyang mga butang. Ingnon ako nga pagpalit og imo. Unsa man tay akong ipalit? Maayo man siya kay pinangga man siya sa among uyuan. Permi man siyang hatagan kay paborito man siya ini. Og niabot ang panahon nga nakagraduate na mi sa high school. Una siyang naminyo og namabdus. Og magsigi ko og hatag niya kwarta para sa iyang pagmabdus og hangtod na sa iyang pagpanganak. Unya, Ha? Para kang ati dito nimong imong gilon nga Jismil? o para sa iyang pagpanganak. Nasubrahan naman ang imong pagsuporta sa imong maguwang, oy. Nel, May plano na ba ito magbinyo, magpakasal? Muna-muna man ganin na kung tigom alang sa tong kasal? Aron dito maparehasan ng uban nga, human sa kasal, magpasa ang pagdakong utang? Apan, nangutang na hinoon ka lang sa mga igsuon? Nel, igsuon ko si Ate LV. Ako ba siyang maguwang? Oo, lagi. Apan, giandan ka na siyang maguwang muna. Mataghigayon nga magkinalan siya kwarta, aridaga na to. Kakibawa man na siya, nga dili ka mabalibad. Maskin pambayad sa iyang mga utang. Ambok, nahibaw ba kang banaan niya, nga magdangpanan ni mo ang iyang asawa. Kaya may trabaho pa ng banaan ng imong ate. Og nara siyang kiliran. O nga kung dili ka gusto nga maparehas ka sa iyong maguwang, no? Nga maputos ka sa utang tungod niya. Og dangin na pagsige mo suporta niya. Arnel! Ha? Balibaran ko ni Moron mo na. Pasaylo alang ko, te. Nagdong manggod ang among kasal ni Arnel. Gamitono na mo ang kwarta. Karon naman lang kamo balipad nga ako. Nganid kain akong kwarta mo na, oy. Pawa malang una ko diagod. Sige na. Di ko makabayad ko ron. Makarinyo man unya ko, ana. O ginahanglanon ginako ang rinyo na ako. Kaya bayad ko sa taon na sa turko nga akong girinyuhan. Pawa ko, day. Daw ba yan niya, oy. Te, Uy, naunsa man tao ng maguwang ni mo muna, uy. Ingon niya na nang iyang pagkapalautan karon? maulagi di ay pa. Manghuam na ko kay ibayad sa iyang utang. Aron ko no siya makarinyo kay iya pong ibayad sa iyang utang sa turko. Uy, gusto si Arnel. Hunungin na ang pagpahuwa mo og kwarta sa imong maguwang, ha? Kaya ang pagpahuwa mo niya, dili makatabang niya. Hinoon, naghatag kini niya og paagi nga daghan pa noon siya og kautangan. Ni alagi ka, te. Uy, kung nalimot ka, unsa nilong pitsaha o mga buwana, pahinamduman tika mo na. Nga hapit na magtuig ang imong pag-umangkon. Og, nagpa-estimate na ko og para birthday party niya. 20,000. Ha? 20,000? Uy, kadakukod, te. Siyempre, first birthday na sa imong unang pag-umangkon, day. Maong bungkahin ako. Maong, pahuwamas ako diya kwarta, bi. Kay kuwang man ang giparinyo sa turko na ako, eh. Unsa? Minyo na sad ko, og may anak. Gusto unta ko mo focus og tigom para sa akong pamilya. Pero di ko katigom, kay naapermining akong maguwa nga magsige og panghuwam nako. Sobra naman sad gud ang iyang lifestyle. Mangutang gyud bisag wa, basta lang makahikay og bungga sa mga okasyon o gasto sa bay. Gusto ko siyang tambagan nga magtigom. Apan wa ko mahibaw kung unsaon sa pagsulti nga dili siya ma-offend. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang? Nga dili man gid mabiyaan sa akong maguwang.
Bisan og dili importante ang gastuhan, mangutang gid siya. Dili gid sa kapugong. Unsa may tawag ani? Ikaduhang pangutana. Unsaon man ako sa pagpasabot ang akong maguwang, nga mauni og mauna ang buhata para makatigom siya. Kay di man gud maminaw. Mo-action man hinuon og kasuko kung imong sultihan. Ikatulong pangutana. Gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti nga dili siya ma-offend. Kay lay karon, nangutang siya para patrabaho sa iyang bay, nga pwede raman unta ng tiguman. Unya, ari dangop na ko kung wa na siya ikabayad sa iyang giutangan. Ug masuko ra ba kung mabalibaran. Ikaupat o katapusan. Gusto pod unta ko makatigom, kay may pangandoy man sab ko alang sa akong pamilya. Apan dili gyud ko makatigom kung naa-permining akong maguwang. Unsa man giangay kong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagito. Kini ang akong suliran, Mona. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa mga problemang puntong medical, personal, emotional, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong legal problem is to be taken care of by my partner, Attorney Elaine Bathan, nga mo'y muhatag og solusyon ug tambag. So, kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo, pwede kanyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page, or sa buhatan namo sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Muna, 30 years old, punto personal and emotional, no? Muna ang atong sender karong adlaw, 30 years old. Wala niya gibutang ang iyang address. Sumasa na bati nato ganina sa drama, may padala ni Muna, sa high school pa ni siya, si Muna og ang iyang igsuon nga na tawgon talang ug LV. Grabe ka daw ning iyang maguwang, dili magpahuwam sa iyang mga butang. Hangtod nga nanarbaho na sila ug unang na minyo si LV. Gikan pag mabdos ini kang Muna nagsigi og yango sa iyang pagmabdos, nagloan pa si Muna og 10,000 pesos alang sa pagpanganak sa iyang isuon nga si LV. Kay si LV may problema sa kinaiya nga pagkamalautang, kanang mangutang bitaw og mangutang sa usa ka utanganan para ibayad sa usa nga giutangan aron siya ka renew. Maayon ta ang nakautang tungod sa kalisod. Apan birthday party lang sa anak na ini mangutang og 20,000. Apil na ang mga turko ang utangan ug ang nakahasol kang Muna kay adto dagan niya para ibayad sa iyang utang. Dili taon katigom si Muna nga naminyo nasab og may mga anak nasab. Hasta pa ita niya ning imong igsuon nga si LB Muna, no? So muna nabati nato ganina sa drama, imong igsuon nga si LB pala utang nga sa dili man sad inunta kinahanglanon man gyud, no? Dili mo na atong tukion karong adlaw, no? So unang pangutana, unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang na di man gyud nabiyaan sa akong maguwang. Bisan dili importante ang gastuhanan, mangutang gyud siya. Di gyud siya kapugong. Unsa may tawag yan eh? Well, sa mong pagtuon, mo lagi na for financial management kani imong maguwang nga si igsuon nga si LB, di kani manik, no? May kanabang mga pagkamanik, kanabang na ay mood problem. Gitawag na mong manik, kanang excited, irritable, elated mood, mo na triad ng mania, no? Mo posible ka may pagka-bipolar ning imong igsuon mo na akong kana psychiatrist pa ako. Na akong diagnosis kay yun ani nga kinaiya mo pag may pagkahambugira ba nga daghang budget pero naputos na dai sa utang, dili ni gyud siya maayo. Simple living lang ta. Unsa man ang simple living? Ang simple living mo't pasabot nga we live sa atong means, sa atong makaya lang. Ako ma-share man sa imo LV nga kung ang imong income minimum lang 400 a day, butang lang na itong 500 a day, ang imong lifestyle is 500 a day rasad. Ayaw pag lifestyle o 1,000 a day,
mabugto ka, no? Mungutang ka dinagko ka kantidad para ipakita sa imong mga kahigalaan diha nga bungga kay imong birthday party, dili siya makatarunganon, dili praktikal, no? Ikaduhang pangutana, unsaon man nako sa pagpasabot ang akong maguwang nga mauni ug mauna ang buhata para makatigom siya. Kay di man gyud maminaw, mo aksyon man og kasuko kung imong sultihan. It is not what you earn ani kinabuhi but what you save, no? Kay bisa pagdagko kay kag income o take out, take home every end of the month, pero nagka mo lagi na one day millionaire, nag-ugma wa na sa kay kwarta. So kinahanglan naagay financial management, no? Akong balikon, it is not what you earn but what you save ang mumatter in the long run. Mo na nga kinahanglan inyong gining tutukan, lima ni LB kay apektado ba mo kay diha man sa mudagan sa inyo, no? Okay, katulong pa ko tana. Gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti na dili siya ma-offended. Kay like karon, nangutang siya pag patrabaho sa iyang balay. Nga pwede ra man na unta nga tiguman. Unya na ari dangop nako kung wala na siya ikabayad sa iyang giutangan o masuko ra ba kung balibaran. So, kung kana ra ba magpatrabaho tag balay, dili ra ba na mautang ang panday, no? Kada Sabado o kada Miyerkules ug Sabado, mangayo ra ba silang sweldo kay ilang punay palit og bugas. So kanang pagpa-repair sa balay, pagpanindot sa balay, unya na lang na kung makalugar-lugar na basta di lang ka babasa nag-uwan. Be practical about it ba? I think kinahanglan kining imong gisuon siguro muna og kining kuan somebody nga mutambag like mga professional. I think you need professional help, no? Muduol mo doktor o psychologist o psychiatrist nga mutambag ani niya nga priority in life, no? Priority, no? Wala nga kung naglisod kag kwarta nya ang imong sapatos although daan na pero magamit pa ay palit og sapatos. O naglisod kag kwarta nya ang imong balay di pa matumba or mabasa kay nag-uwan, puspon lang sa pugamay. Yun na ba? Priority in life. Kinahanglan kanang naakay proper, kung balik ko sa makadagan, financial management. O, ug apil mong sulti ang iyang banasad, no? Nga, dili lang kay si LB lang ang modesider sa ilang panimalay, kundi apil baya ang iyang bana. Okay? So, ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Gusto ko untang kung makatigom kay may pangandoy sad ko sa akong pamilya. Apa hindi gyud ko makatigom kay pero bang mangutang ako isuon ako nga si LB. Unsa may akong buhaton? So imo na sa inyong disiplina, no? Kung masuko siya, kung ganahan kag lifestyle nga medyo may pagka class, kamot ka nga dako kag income. Ayo pagsalig nako kay kinalam i-involve nimo ang other members of the family. Dili lang kamong duha lang, no? I-involve nimo ang iyang bana o ang imong bana sad. Kaya basi kamo na sa imong banang mag-away noon kay kamo na iwa na budget kay tuwa na paingon ni LB ang imong budget nga mawalagi na walay inunta proper management, walay priority in life. So akong balikon sa makausap simple living lang ta aning kinabuhi. Simple living, you live at your means sa imong economic status. Ayaw pagpakaroon ingnon nga milyonaryo ka bisag wala kay bugas halos, no? Lungagon. Let's be practical na ning kinabuhi. Okay? So, hinaot nga nan sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dili man luod kung dili dayon mahatagan o pagtagad ang inyong sulat-suliran. Kung dili mo maikog nga magpadala sa inyong mga sulat-suliran kay walay exempted ni aning problema kitang tanan adunay sulat-suliran. So ako mohatag og kulor og kinabuhi sa inyong mga problema gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.
So sa kaawit. Di ka man lang nagsika, nabayaan mo ang inabukasan pagkaganman. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Magno. Apan sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, magbago ka. Di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina? Bilang na ang kanilang mga magbago ka. Magbago ka. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga nagpuyo sa placer mas bati. Ang atong tatampo nagdasangan nga Magno. Tiyo, ano sa ka mo balik sa Cebu? Domingo po hundong, ako ka? Unta yo, kung sugot si Papa o Mama. Ha, sige, Nanghit lang sa ko. Oo, pananghit sa. Ano magkakuy ka na ako karong Domingo pohon? Oh, ala, sige. Basta ayaw ba yung pampadlong dito, ha? Oo, good. Tingali magkonsumisyon ni mo imong iwan dito, ha? Dili mo pa. Wadto ko kay mamasin ko nga makita ko gindot nga trabaho dito. Nala, mauman ka. Pag-amping dito. Salamat pa. Unya karon dong, mag-usa naman tayo kasimana din sa Cebu. Okay na nimo, nga sige tayong panguling din eh. Wala may kaso na ko tiyo. Kung gusto ka dong, pwede naman sa kanto ka na silang lula nimo. Kasi magkakita ka pa lain trabaho ba? Pwede rin sa tiyo. Sige, ugma na yun. Ihatod ka silang lula nimo. Hindi aman lagi si Magno. Oo, ma. Gusto ko siya makuyog na ko. Anilo na siya sa inyo, ma. Masig, magkapangita pa din lain trabaho. Amin ko lula. Ay, kano siya aramang ka naabot dong. Pag usang simana rala. Anhilan sa ako sa inyo la ha. Kay mangita pa kong trabaho. Sus ka na, Radi, ay. O, di problema, uy, apo. Salamat la. Salamat kani kay nakakita ulit kong trabaho din sa Cebu. Ay nakalindot kay kauban sa kong mga igagaw. Nya, gaanapid kayo ang trabaho na ko din kay i-operate naman sa masin. Hapon naman di kayo eh. Mudungan kong uli sa kong mga igagaw. Go, Magnum. Kuwig sana mo. Magpalood din kapit. Sige gaw. Oh, go. Hinichicks unahan, oh. Para ba? Uy, tinuod yun. Pa doon kay sira. Go. Panghinang beses itong kauban niya. Pohon gaw. Bay, nakay number sa imong amiga? Tagai tabi? Miga ba? Katabang chicks yung kuyog bay. Gabi eh. Katong unahan sa tindahan. Si Rose di ay. Lagayo. Take rin siya na ko kaniha. Regals ko na ng panganog Magno. Nya, yun siya, palitong ko na og SIM nga, pares yung SIM. Pero text ko mo. Tinuod ka bay? Okay. Tayo tising number, ha? Nya, palitin og SIM, pares yung kuan, SIM. Pero pagka-text mo ba? Sige bay, salamat ha. Nakapalit na kong SIM card. Nya, nanasa ko yung number ni Rose. Ako siyang tiksan bay. Hi, Rose. Si Magnoni. Kumusta na ka?
Nireply na si Rose. Akong basahon. Okay ra, ikaw, kumusta? Ay, ako lang ka na siya panguyaban. Mauwom po ko eh. Pero, bahala na eh. Maunahan pa lang unya hinuon ko. Bahal na. Ako tiksan. Rose, kung manguyab ko nimo, doon na ba ko'y pag-asa? Maguwat lang ko sa iyong reply. Nireply na siya. Ako usa nang una-unaon magno. Ugma sa buntag ako natubagon imong pangutana. Ako reply no. Ako nang lauman, Rose. Uy, Magno, sa'yo ako ni mo nanawag. Oh, Rose. Gusto ko makabati sa imong tubag. Ingon baya kagabi iya nga karon ako mahibawan ng tubag. Unya. Unsa naman? Excited? oh na Magno. Gisugat na ka. Tinuod, Rose. Lagi. Salamat, Rose. Lipay kay ko. Rose, okay rin mo kung parts lang ang atong taganay? Ikaw bahala. I love you, Parts. I love you too, Parts. Mag-uso na milimi kabuhan ni Rose. Gusto? Mag-date ko niya, Bi. Ako siya tawagan na. Hello? Hello, Parts. Pwede ito magkita? Saan Parts? Unyang gabi, Parts. Ubos na may manggahan. Sige. Mga alas 10 lang sa gabi eh. Sige, Parts. Magpaabot ko ni mo, ha? Ay, mapit naman tungo sa oras nga nagpaabot kong Rose Dennis manggahan. O pa manggihapon. Tanaw ba na ko niya, murag maldita kayo? Niya na siya paingon din eh. Parts! Parts! Gaya ni mo, good. Naduga lang ko, Parts, kay tawag ako mamatug si Lula o si Lulu. Mau ba? Dali, Bi. Mingaw na rin ko ni mo na. Magno, imo magkugigapos. Rose, mahal kayo, tika. Magno, ayaw pa. Ayaw po, di pa ko andam. Ay, kabala ka, Rose. Ay, kabala ka. Andam kong barugan ang tanan kung unso may mahitapo na to. Ba't ikaw? Lagi. Rose. Magno. Magduha ng di kabuwan nga huwag ko mauli sa amo. Tawagan ako sa Rosby. Ako siya pa'y baon nga mauli ko sa amo sa Masbate. Parts, mauli ba ko sa amo? Ha? Mauli ka? Di mo kong biyaan. Magdos ba ko? Ha? Uy, mao ba, Bart? Mayo hinoon. Kuyog lang na ako.
Hiyam, ha? Hilom! Hilom ba? Parts, unsa man ka? Unsa pa gani kabuan ng atong anak? Sigihan man mo kusi. Kung dili kusi isang baon. Hilom, oy! Utro po ka! Inapay, hinuong ko ni. I-apil pati ka! Ros, naunsa ka gud? Nagkadugay. Nagkamaldita ng gidi si Ros. Usahay, hindi na ako masabtan ng niyang lihok. Pero basin, di na alam po ni kabag-o niyang panganak. Batayan ang gid na ako kay tingali maunsa niya ang among anak. Ikaw, Parts, mabdos na bugas ikaduha na tong anak. Oh, Parts. Pero na, mapunta na po ni Enis Inday. Nanay manghod si Inday. Lipay gani kayo to nga akong giingnan. Nga na ay baby suit sa akong tiyan. Umawa. Ang pingin ng imong isabak pa sa mahal kayo tamo. Mga kuliman mo! Mga badlungan! Mga badlungan! Ano naman sa dis, Rose? Kasabpa naman sa niya among mga anak. Pita. Parts! Parts, naunsa ka dun? Unsa naman sa din mo Inday o Dodong? Mga matay palang mong tanan! Rose, sobra ka na ha? Wa magyapon ka mausab. Kanang imong batasan. Imo ming pamilya. Pero imo lang may unayon o tungo. Siguro anyos na nas Inday oh. Anis Dodong, anis anyos na. Pero ikaw, wa gyapon ka mausab sa imong kinaiya. Unsa man? Malipay kang mawami sa imong pananaw. Magno, Inahan ka man unta. Pero mura ka way inahanong pagbati. Mas galabi man ang imong panungo. Kundras imong pagpangga sa imong anak. Di ka ba naaawa iyong mahal na ama't ina? Biguin mo ba ang kanilang pangarap? Bago ka Parts, pasaylo ako nga nagpadako sa handumanan. Manghinaot lang ko nga mag-usab na kasi imong batasan. Nga di na ka magsige o panungo. Dinhin lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang, kaagi ni Magno nga taga Placer Masbate. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, magbago ka. Magbago ka, bago ka, nang di ka magsisili. Ang mga kaagi gibatan na duha sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa babada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakami. I-address lang ining tulamanon, handimanan sa Sakawit Care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpapalit. Di ka ba naaawa iyong mahal na ama't ina?